Gabi, sa mga gapuha sa akong cellphone, bay. Medyo ko nagmahay pagkapalitan ng cellphone ni. Eh, gisugo mo ni ko ni Sarge, bay. Patay taan ni. Puta sa akong sakyan, bi. Inita ba ani? Mamasahiro na si siguro ko ani kay murag daghan yung pasahero ron ba. Buslot na ra ba ni akong brief o may na lang mailisan ni mga tuog Gmall ron. Bay, una sa ko bay. Magpalit sa brief si makita og pasahero ron. Ay, timing na pasahero. Boss! Boss, kaya ka, boss. Aha man ka, boss? Yati, langanin man kayo sakyan, bay. Pali pa yun ang helmet. Sa madisgrasya mi ani. Dili na lang siguro ko. Ay, boss, ay na lang day, boss kay naman mo sundo sa kuwa di ay. Sige. Pasensya ka, boss, ha, sunod na lang. Okay, klaro panong hunong. Atay mo tawhana, gabaan na to sa. Uy, kani. Kini, walay nagturno. Mao po di ay, walay nagturno sa mingawa ni gara oh. Musuroy sa siguro ko sa tamang mingawa. Asa na may masayro ay, bay? Tingnan di akong search nga padalion ko niya. Uy, pasahero. Boss! Sakay ka, boss. Oh, sakay ko! Asa man ka, boss? Atay, di man masaligan ning naong nga, bay. Padali labi akong search, bay. Sakay na lang ko. Boss, Asa man ka? Kuan, boss, kanto crossing. Pila may hatag niyo dito? 15, boss. 15. Duwagin na lang 5. Ah, sige, boss, sakay ko, boss, ha. Sige. Tawag kong cellphone, boss. Tawag ka, boss, oy. Tawag, tatawag kong cellphone, no. Bago rabi kayo na. Grabe naman kayo na, eh. Saan na akong cellphone karon? Amo ka tayo na niyo. Braka man ka. Kayo ka, boss, bago rabi kayo ng cellphone ako pinalit ni. Grabe naman kayo ko, eh. Wala, buwak na yun yung cellphone ninyo, bago kayo. Ayaw ka balaka dong. Kay nakoy kaila. Bayo na to na. Kabala niya. Daot yung buwak na yun. Ikaw, bayo na ito. Banta. Tara, hintay ka. Sige uyaw diha, tara. Boss, dire na, boss. Lara dire. Ayaw ka balaka maayo ni. Ayo na. Legit ni dire, ah. Shit, di na. Ipayo, sige, boss, ikaw bahala ni boss, ha. Ikaw bahala ni. Tara. Oh, Yaw, ikaw yaw, bahala na. Ay ka, boss, ha. Iwan na, boss, ha. Boss, iPhone. Uy, Dan. Come din, adi, ay. Sa'yo problema. Atay, kasala ko ba? Uy, unsa man din di ay? Nakabuha ko cellphone sa pasahero ba? Aw, kana ra di ay. Kuray bala na bi. Ayaw ka problema ha. Si boss iPhone ray mo ayos ang cellphone. Good shit na. Goods na. Oh, ayo na. Oh, nara. Grabe! Legit mo kayo, boy! Dali ka na kayo, oy! Salamat kayo, boss, ha! Salamat jud kayo! Dali ra no, basta si boss iPhone. Grabe gani kanino. Di ko katuo ba, ha? Jud kayo si boss iPhone, boy. Boss, salamat kay boss, ha! Ayaw problema na. Matik na. Boss, adto sa mi. Uy, niyang bayad! Kuha lang sa barracks.